2 anyos nga batang babae gidagmalan sa kaugalingon nga amahan. Ang bata gihimong ashtray. Premature nga bata nga namatay pagkatao, gipalubong sa amahan, daplin sa sapa. Doktor nangayog pasaylo sa inahan, human pagpanganak sa bata nga naputol ang liog. Kapin usa ka gatos nga balay nasunog sa barangay Kamputhaw. Ang talent ni Miss Bahamas sa Queen Size of Cebu 2014. Kaing hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 17 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Andrea, migawas na kagabi ang inahan sa batang gipanganak sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga naputlan og liog. Matod sa inahan Glenn, sigurado siyang buhi ang iyang anak dihang iya kining gilabor gani nangayo pagpasaylo ang doktor nga nagpaanak kaniya. Nahinabi mismo ni Jinky Bargio ang inahan sa batang namatay. Nakagawas na sa Vicente Soto Memorial Medical Center pasado alas 11 kagabi si Antoinette Torion, ang inahan sa batang lalaki kansang liog na putol atol siyang pagpanganak nitong Domingo sa kadlawon. Butyag ni Antoinette nga di tinuod ang nanggawas nga taho nga migawas ng daan ang katunga nga parte sa lawas sa bata dihang miabot siya sa maong tambalanan. Di matinuod nga kanang nagbitay ng bata ganit kanang katunga niya. Di mo gud na tinuod dito naman gud nakuan sa delivery room. Ka-feel ko nga giliso niya ya pagkuan pagawas na sa bata. Gilubad-lubag lagi niya ang kanang kuan, kanang lawas sa bata wen anak kay para makuha lagi ang kanang ulo. Isip inahan, sigurado siya nga buhi pa ang bata atol sa iyang paglabor hangtod nga siya gidana sa delivery room. Kagahapon, subli silang nag-atubang sa doktor nga nagpaanak kaniya, diin nangayog pasaylo kaniya ang doktor. Kigmeet sila namo nga tusod sa kanang private room ba nga kuan. Istorya sila namo nga tunga. Nangayo lang gid sila pasaylo kay namsad sila isala pud ma'am. Ngay lang nakuan pud. Wala pag ano ni siya nga kanang sila nakaibaw na ba sila nga unsa na yung tabo nako ang bata ba na unsa dito naman sa information nga nakaibaw sila pag alas 6 sa gabi eh. Ang amahan sa bata kinsa padayong nagbangutan sa ngilingig nga gidangatan sa ila untang permero nga anak ni Antoinette padayong nangitag hustisya sa hitabo. Kasamtangang gipaabot pa nilang opisyal nga autopsy report gikan sa PNP Crime Laboratory 7. Pag ukag kat Stepan na gutong lampin gud. Pag-ukab na mo, mao na mo tayo mong nakitaan nga ang bata na naikuan diri ba? Dako na kay sama diri ang ubol-ubol niya, buong naputol na. Nya lupyak na kayang naong, nya lagong kay diri ang tiil niya. Nya napay panapton diri sa iyang kamot nga nag-anak diri. Jinky Bargio, News 5. Gisugda na ni Konsehal Jerry Carillo ang investigasyon uban sa grupo nga iyang gimugna kalabot sa mga insidenteng naitabo sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Si Carillo uban kang Vice Mayor Edgar Labella, City Legal ug DSWS mao'y gitahasan ni Mayor Michael Rama nga mopahigayon og lakang aron matabangan ang mga ginikanan sa mga nabiktima sa malpractice suit sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Mopahigayon sila fact-finding sa naitabo sa mga biktima. Gawas sa legislative action, dunay posibilidad nga mopasaka sila kaso. Asa man si Tonet anak? Still be it's a fact finding no ang penultimate na kuan na to gawas nga for legislative action is for the recommendation nato kung say atong himuon no whether we are going to file a case or we are going to work against unsay intervention nato. Amahan formal nga misangat sa iyang reklamo nga naputol ang liog sa ilang anak human kini gipanganak sulod sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Jinky Bargio, Sugin Limi. Anong gawa? Sakto naman pag-clip. Tanawan po sa limpyo ang pagputol. Formal na nga miduso siyang reklamo ang amahan sa namatay nga bag-ong gipanganak nga bata batok sa staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Base sa iyang reklamo, ang pagpabaya mao ang hinungdan sa kamatayon siyang anak nga gipakataon nitong Domingo sa kadlawon sud sa maong tambalanan.
Mao nalay ilang nakitaan nga hapit na mabuwag ang ulo sa bata, human gipahibaw sila nga patay na kini. Kapin 12 oras, human gihimugso ang bata. Sama sa gibutyag ni Renji Torion sa mga tigbalita, susamang reklamo ang iyang gipadangat sa complaints desk sa maong Tambalanan. Yan, iyan na tong information nga wala day mo giingnan sa doktor ani nga namatay na day ang iyong bata og nahimugso na ning orasan siya. Wala gyud dok. Ana tong information ito nga naglingo mo gito ang information ito nga ano kuno wa mi sulti ato. Kaganiha, gipahibaw sa Media Relations Liaison Officer sa maong Tambalanan nga agig aksyon sa maong reklamo o sa ka-fact-finding committee ang gimugna aron maoy mususi sa hitabo. Immediately, upon receiving media reports nga nahitabuan na, Dr. Aquino created an initial investigation. Conducted an initial investigation. Karon, nag-create na siya of full-blown committee to investigate the incident. Ang gipatawag sa investigasyon, mao ang mga kawani nga may kalambigitan sa pagpanganak sa pasyente, sama ni adtong gikan sa OB/GYN Department, pedia ug staff sa labor room. ISO certified naman ta, whichever mo found nga na ay tawagan ni nagisa, so tawagan ni nagay mga kakulian sa atong mga lapses ato ang matagaan yun sanction. Apan bisan pa man sa hitabo, gipasalig ni Monggaya nga padayon nilang hatagan og dekalidad nga serbisyo ang tanan nilang mga pasyente nga misalig sa ilang Tambalanan. Jinky Bargio, News 5. Nagtinguha ang militar nga mahimong insurgency-free na ang Tibok Visayas Region, duha ka tuig gikan karon. 5 na lang ka probinsya sa Kabisayan ang wa pa nila madeklarar nga conflict manageable and development ready. Sugin limi Andrea Patenya. Gipasalig sa bag-ong pangu sa Central Command nga si Major General Nicanor Vivar nga mahimo nilang insurgency-free ang tibuok Visaya sa tuig 2016. Gani dako ang ilang pagtuo nga basin ug makabot na nila ang tinguha sunod tuig. Giingong sa 16 ka probinsya sa Visayas, 5 na lang ang wa pa nila madeklarar nga conflict manageable and development ready. Kini mao ang Samar, Northern Samar, Capiz, Iloilo ug Negros Occidental. Giingong sa 5, ang Samar mao'y sunod nilang deklarahon nga luwas na gikan sa mga 8 pundok ug ang mga papeles na lang sa declaration ang kuwang. Mato ni Vivar, bisan og dunay mga huhungiho nga dunay mipuli sa NPA leaders nga bag-uhay lang nga giaresto nga mao ang magtiayong Tiamzon, nagpabilin kini nga usa ka unverified report. Dugang sa pangu sa CENTCOM nga naglisod na karon sa pagbangon ug balik ang mga nahabiling NPA members kay nagkahuyang na ang ilang grupo. Sa ginagawa namin ngayon, hindi sila basta-basta makakapagpalit. Hindi ganun kadali. Dahil kukunti na lang naman sila. And siyempre, normal naman yun na may papalit palagi, but hindi nga nila may declare. Gihimakaksab ni Vivar ang mga taho nga dunay nahitabong recruitment sa Islamic State of Iraq and Syria kun ISIS dinhi sa Kabisayan. Kinibisan pa man og bag-uhay lang nga nasikop ang giingong jihadist nga si Robert Musa Ser Antonio sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa gihulagway nga Islamic extremist activities niini. Hinuon gikumpirmar ni Vivar nga duna sila'y mga nadawat nga taho nga duna nay ISIS recruitment sa Mindanao. Apan iyang gipasalig nga di mulampos ang maong matang sa recruitment dinhi sa Kabisayan. Ang Visayas, napaka-peace loving nito eh. Alam naman natin yung ISIS terrorism, ang grabe ang hindi ako maniniwala na papayag yung Visayas na sumali dito. Wala po kami na monitor except that may huma nakakapagsabi na meron daw. But definitely walang pruweba. Andrea Patenya, News 5. Mga bot sunod buwan ang mga bagong armas alang sa mga sundalo sa Central Command. Kini gipahibaw sa pangu sa Central Command nga si Major General Nicanor Vivar. Ang armas iapud-apud sa kapin 400 ka mga sakop sa 79th Infantry Battalion nga mga but karong Oktubre dinhi sa Sugbo gikan sa ilang training sa kauluhan. Ang bagong mga armas naglangkob sa Remington M4 assault rifles nga kabahin sa modernization program sa Armed Forces nga gisaa ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III sa iyang State of the Nation address. Gawa sa mga armas duna say umaabot nga bagong communication equipment alang sa CENTCOM.
Marami for po eh. CENTCOM? Marami. Ang alam ko kasi sa Philippine Army kasi ito as a whole, ini-equip nila yung modernization ng army. Lahat po ng member ng army na nakalagay sa bawat lugar, particularly CENTCOM, will be recipient of this modernization for. Mag-atubang og kasong arson ang usa ka lalaking gituohang maoy misunog sa iyang panimay ganihang kadlawon nga maoy hinungdan sa pagkasunog sa ubang panimay sa barangay Kamputhaw. Nasaksihan ni Ray Pasaporte ang pag-ulbo sa kayo. Kininda kong kayo maoy mipukaw sa mga nangatug ug mas nakapalagsik sa bag-ong ng mata dinhi sa gitawag nga Little Puzzle, Block 1 Purok 8 sa barangay Kamputhaw. Nag-iyahay sa pagsalbar sa ilang mga butang ang mga residente dinhi sa bakanting luna. Dunay uban nga nakapangandam ug nahakot sa ilang tanang butang. Apan dunay pipila kanila nga jutay ra ang nadala. Pagmata namong ganihang alas 5 sa kadlaw na ang ako na naklikdan kay kayo naman ang among likod sa balay nga nakadiretso likod ambak nga ako lang gi diretso kuha akong anak bahala na ng mga butang uban akong ba naman mo'y naguna nagkuha sa mga among mga ligdaanan. Hindi na pa libro pero ang uban na wag tang Nakita sila? wala kaya nasig ako wala eh basta ka ng mga bago pa siya libro nga kanang bago pa siya libro nga pakuan karon ba Karon sa imong maestra. nabak Imuhang nasa sud sa bagon sa notebook ra. Sa gihimong pakisusi sa kapulisan ug sa kabombiruhan, nasuta nga dunay nituyo sa pagsunog sa balay nga maoy nakaingon sa pagdako sa kayo. Gibanabanang moabot ngadto sa usa ka gatos ka panimay nga ginama sa light og mix material ang naugdaw ug nakanaan sa kayo. Duna kini danyos nga 200,000 pesos. Natay na arrested na allegedly mo'y nagsunog sa balay na sugdan kundi na ang balay nagsugod ng pagsunog. Naay naka-witness na iyang silingan na maoy ni kuan so nagrambol diha man sila nagrambol so maoy accusation sa witness na maoy nagsunog. We will conduct appropriate investigation on that matter. 4:54 AM na third alarm na siya under control na to by 5:28 nag-start sa balay ni Mr. Felix Mendoza pero patay naman ni siya lahi na nagpuyuan diyon natay suspect nga kuan kanang intentional ni sa kay ato pang i-prove no allegedly na ay nag-drugs nagsuyop niya nagisunog niya ang kaning balay. Ang gidakop mao si Orlan Mendoza nga maoy gitumbok nga misunog sa iyang balay. Gani nagkadugo pa ang iyang baba. Human siya sukmaga ni Rocky Dakal-Dakal kinsa nakaangkon og first degree burn sa iyang bukton og naong human matagaki sa nagbagang kayo sa nasunog nilang panimay. Ako lagi kita. Bisa diam dia tabang-tabang mo. Kan namanya tabang ko mo guilty. Ako kita wag yang ayuan. Lain may sulti ako lagi sukmag. Sukol saja. Sukmag yung nagsilitso. Ako ipipisingan lagi silingan ron Yun sa day mo pagtubag po? Kabawa na ba di ako ina? Kabawa na ba? Largo sa sukmag. Patay yan. Sukmag ka dayon? Di mo ka naigo? Bakbadar. Laing gimakak ni Orlan nga nibahad siya sa iyang kapuyo nga sunugon ang ilang balay ug ang giingong nisuyop siya sa wa pa niya sunuga. Andam sab niyang atubangon ang kaso ug dipinsaan niya ang iyang kaugalingon kay alang kaniya biktima sab siya sa sunog sama sa iyang mga silingan. Nakahilak si Mendoza kay gawas siya gipasanginlan og gipriso. Sa unugon niya ugma ang iyang adlaw na tawhandungan sa iyang anak. Main tahu kan? Bawasan ko nila ron. Bawas laki bawas akong side nga portero ko pa rin kamot para na ako ka-birthday sa mga anak. Birthday imong anak kami dua sir. Dungan mo? Dungan bisa. Di nganawon ko nila. Ya, kung sa may imong mensahe sa imong asawa nga nibiya kanimo nga mo makikita. Oo ka ba sir? May kitawag nga only God knows why. Ginoore may bawas sir kung ano. Ray Pasaporte, News 5.
Samtangang gi-assess sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang dapit nga nasunugan sa Barangay Kamputaw. Samtang ang mga nasunugan, wa pa mamiya sa ilang lugar. Mibisita si Jinky Bargio sa dapit nga nasunugan. Nag-apong sa iyang luna si Noy Felix, diin hingpit nga naugdaw ang ilang Pinoy-anan kaganiha sa sunog. Wa niya igsapayan nga nahurot pagkasunog ang ilang mga gamit basta luwas lang ang iyang pamilya. Ay, wag itay mahimo. Murag wapo ko, nagluto ba ko? Murag hain pa niya ako huna-huna ron. May gani, kay akong pamilya, na-safety na ko. May problema. Giduaw kaganina sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Council ang dapit aron sa pagsusi sa kahimtang sa mga nasunugan. Sa uwahing talaan, 77 kabalay ang giingong naugdaw nga gilangkuban sa 72 ka mga pamilya ug kapin 200 ka mga individual. Ang panginahanglan diri sa personal needs nila, kinahanglan adto sila sa barangay ho asa gym para mo assist sa mga pamilya nga nangasunugan. Dinhi sa barangay gym, temporaryong gipahilo na ang mga nasunugan, apan na matikdan nga kapinsan na po ra ka pamilya ang nagpasilong dinhi. Atol sa maong sunog, ang kahagipot sa dan mo'y usa sa hinungdan nga nung wa dayon makasud ang mga bombero. Ang ay mo nalagid nga kanang di la paperkingon di niya mo tando niya inig wala ka di mo balik man. Pwede gud. Punya magkuhay mo tagulaod nga multahan ta sila. Nanginahanglan og pagkaon, sinina og gamit sa pangkatog ang mga biktima sa sunog. Jinky Bargio, News 5. Nagpadayon ang pagsangat ug motion for inhibition ang habig sa mga akusado sa pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. King Perez, Sugin Limi. Gikumpirmar sa abogado ni Police Senior Inspector Joselito Lerion na si Attorney Inocencio de la Serna Jr. nga dunay laing mga musyon pagpabiya sa kasamtangang piskalya pagdungog sa reklamo batok sa mga nalambigit nga sakop sa Highway Patrol Group sa pagpamanhig patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Si Lapu-Lapu City Deputy Prosecutor Jesus Rodrigo Tagaan mo'y gitahasan nga mudungog sa mga kasong frustrated ug multiple murder batok sa 5 ka mga pulis sa HPG. Din 3 sa 5 ka mga pulis may pasaka og kaso. Si Lerion kanhi HPG 7 Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia ug PO1 Alex Bacani. It only shows proof that both parties does not have any more the trust that is being reposed on Fiscal Tagaan, considering that both parties have already filed. Baguhay sab nga misang atog motion for reconsideration ang habig sa mga biktima. Human giabsuelto silang Police Chief Inspector Eduardo Mara ug SPO4 Edwin Galan. Matud pa sa abogado nga duna kunoy conspiracy sa 5 ka mga akusadong pulis maong subling misang atog motion ang habig sa biktima. Now our motion for inhibition is very timely considering the fact that in the appreciation of the case, Fiscal Tagaan has absolved 2 respondents and filed a case supposedly against the 3 respondents. It only shows that the case against the HPG is not that strong. Duha ka man naglahing motion for voluntary inhibition ang gisangat nilang Lerion ug Iglesia. Samtang motion for inhibition ang gifile ni Bacani alang sa pagpahunong kang Deputy Prosecutor Tagaan sa pagdungog sa reklamo. Matod ni Attorney De La Serna, magkinahanglan resolbahon usa ni Tagaan ang maong mga motion. Usa maresolba ang kaso subay sa motion for reconsideration nga gifile sa habig sa biktima. Actually, maulagi ni akaron na the situation is this. They were moving for a conspiracy theory. Now, the resolution of Fiscal Tagaan will show proof nga wa gyud ito'y conspiracy. So karon ila na po nang ibalik unya. So that is a very good ground. I hope even sila unta mo file sa motion for inhibition on that. Plano sa habig sa depensa nga moduso og petition for review sa Department of Justice kundi mo inhibit sa Tagaan human sa hingpit nga pagresolba sa mga kasong frustrated ug multiple murder. King Perez, News 5. Gihimo kaganihang buntag ang pre-trial conference batok kang Jeffrey Aquino sa kasong pagpatay kang Mario Alfie Ducayag. Mao kini ang unang higayon nga gidungog ang maong kaso human ni plead og not guilty ang akusado. Hangtod karon wa pa makiti ang laing akusado nga si Security Officer Mauricio Doblados. Kay numduman nga si Ducayag gituohang gipatay sa mga akusado sud sa security office sa Metro Colon
human gipasangin lang ng ngawat og tsinelas Abril sa miaging tuig. Gikumpirmar ni Cordova Mayor Adelino Sitoy nga dunay hearing karong unang semana sa Oktubre sa kasong gisangat nila batok sa duha ka shipping companies nga nagbangga sa Lawi Sledge Agosto 16 niadtong miaging tuig. Respondent sa maong kaso ang Philippines Pan-Asia Carrier Corporation ug To Go Shipping Incorporated kansang mga tag-iya sa mga barkong nagbangga nga mao hinungdan sa oil spill. Tinguha ni Mayor Sitoy nga mabayaran ang lokal nga kagamhanan sa Cordova og $3 million sa danyos nga nahiagom sa Cordova tungod sa oil spill. Matud pa ni Sitoy nga positibo ang epekto sa resulta sa investigasyon sa Special Board of Marine Inquiry nga nagtudlo sa duha ka shipping companies nga sad-an sa hitabo. Okay, wala pa man nagtiusan na ang pag-salvage ship niya. Ito kibawag na paboy di dagang oil. So, mabot na po na din sa amo. Naghusay karon ang mga sakop sa Alimaong tribe ug kapulisan aron malikayan nga masubli ang nahitabong pinusilay ni atong Domingo sa gabii. Ang pundok miadto sab ni Mayor Michael Rama alang sa pagpadayag sa ilang katuyuan. Leslie Caminare Vestil, Sugin Limi. Nagkigtagbo kagapong adlaw ang mga sakop sa Alimaong tribe kang Mayor Michael Rama. Matod sa mayor nga iya kining mga higala ug iyang gipahinumduman nga ang pagdaladala nila og armas dakong kalapasan sa balaod. Gipadayag usab sa mayor ngadto sa grupo nga wa siya mahimuot sa nahitabo nga engkwentro nila tali sa kapulisan. Iyang gimanduan si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana sa pag-imbestigar sa panghitabo. Dugang sa mayor, iyang girespetaran ang ilang pundok apan di magduha-duha sa pagpatuman sa balaod. Ayaw mo o lupa sa balaod. Ikaduha, di mamukunto sa mayor, kailan man ko ninyo. Therefore, magtinapangay. Kung namang gali na hitabo, kinalang to karon, kinsay sadaan, mo atubang. Gihimakak sa Pangulo sa pundok nga si Dato Bontito Leon Kilat nga aduna sila'y armas. Mato niya, bugtong nilang armas mo ang balaod nga Republic Act 8371. Ang among naka-armas kining Republic Act 8371, sufficient na miniini. Ang problema lang kay kini wala ipatuman o kanunay gyud ni siyang ginaneglect. Sa diha nga amo ning ipaila-ila, gina-snub ni siya. Mato niya, legal ang ilang pundok sumala sa Section 19 sa mong balaod nga nag-ila sa mga lumad. Nanawagan si Dato Bontito Leon Kilat, resolbahon ang nahitabo silang kauban. Ang ako lang, ang issue karon is dunay namatay nga among kauban. Unya ato kini siyang sulbaron, reduction ang sulbad, dili kay addition nga mo create na noon atong pabiluhan, sugnuran nato nga mudako na noon, mulubo na noon. So ang ato nga focus ta tabangan both parties sa pagpangita sa kamatuoran. Karong hapon, nag-abot sa Busay Barangay Hall ang grupo ni Dato Bontito Leon Kilat, pamilya sa namatay nilang sakop ug kapulisan alang sa paghusay sa nahitabo. So na mo nang nanda sa sol. So akong gi-invite nga ri aron nga maistorya nila ni Kapitan Jongjo basta binamo nganong nahitabo man nga naingon-ana man ang dagan nga sa akong pagkailaan ng tawhana kanang napusilan Dilio sa Plido na o wa man gyud na record din sa barangay. Niadtong Lunes sa kadlaw nahitabo ang pinusilay tali sa mga sakop silang tribo ug SWAT sa kapulisan didto sa barangay Agsungot, Dakbayan sa Sugbo. Gimando usab ni Vice Mayor Edgar Labella sa pagbutang og pulis sa dapit. Leslie Caminade Vestil, News 5. Gidinay sa babaeng pulis nga finance officer sa Police Regional Office 7 nga iyang gibulsa ang donasyon sa mga pulis alang sa mga binabiktima sa katalagman sa Kabisayan. Dunay posibilidad nga dunay nagkakonsabo ang maong pulis matud pa sa hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division 7, Andrea Patenya, Sugin Limi. Gitun-an karon sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 ang posibilidad nga duna pay laing kakunsabo ang finance officer sa Regional Police Community Relations Division nga gipasangin lang mibulsa sa dulan 300,000 pesos nga cash donation gikan sa fundraising activity sa PRO 7 alang sa mga biktima sa linog ug bagyong Yolanda.
Gipatawag kaganihang buntag ni RIDMD 7 Chief Senior Superintendent Ray Lindon Lawas ang gireklamong babaeng pulis aron kuhaan sa iyang habig ug aron awhagon sa pagsulti sa tinuod ug di mahadlok nga ibulgar kun duna pa man gani lain nga nalambigit sa maong pasangil. I just advise her to lay down all the cards, meaning to say, to tell us maybe during the time that she will be asked by the investigator to tell us the truth kung unsa gyud lisonon pod o pananglitan lang na ay mga butang sa tan-aw niya beyond her control o niya that would contributed to this text complaint, isulti lang niya. Atul sa ilang panagstorya, mipasalig kaniya ang police woman nga kumpleto ang iyang mga dokumento pagpamatuod nga wa siya sa. Apan duna nay nakuhang mga resibo ang RIDMD-7 pagpamatuod nga nakahatag yud og cash donations ang nagkalain-laing police offices ngadto sa maong finance officer. Apan wa madawat sa Bohol Provincial Police Office ang maong kwarta ug in-kind ra ang ilang nadawat nga hinabang gikan sa PRO7. Nga na ay cash nga cannot be traced pa o asa ni padong. Like for example lang, na ay donation nga niabot nga cheque. Ang cheque asa man na ni padulong. Kang kinsang pangalan na naka-address ang cheque. Unya, siyempre, dili man na cheque imong ihatag dito sa recipient of the donation. It has to be cash. Kung na-cash na, kinsa may nagpa-in-cash niya na. Kung gisulod ba na, gideposito ba na sa usa ka account, na-withdraw ba to balik, gibalik ba diri sa kuan? That's one thing that we would like to find out. These are mga subject for validation. Wa pagihapon mapaubos sa pre-charged evaluation ang maong babaeng pulis kay gi-evaluate pa sa RIDMD-7 ang resulta sa ilang gihimong preliminary investigation. Well, as soon as we will be able to wrap up the initial gathering of kining evidences and the data that we need, kay kanang pre-charge manggod will only come in as soon as we will be able to know and establish that there is an prima facie evidence to charge her. Suway na sab namong gibisita ang gireklamong pulis sa ilang buhatan aron kuhaan sa iyang habig apan gihimakak sa iyang mga kauban nga mitunga kini bisan pa man og gikumpirmar ni Lawas nga present kini kaganihang buntag. Pero leave gyapon siya sa bantay no. Kaya nga mong Sir Lawas, nagpatawag siya kanina ba? Andrea Patenia, News 5. Kay way kabayad sa pagpalubong sa iyang anak nga patay nang nahimugso, napugo sa pagpalubong kilid sa sapa ang usa ka amahan niini. Pinagi sa usa ka tawag sa telepono, natultulan sa mga otoridad ang gilubngan sa premature nga batang lalaki. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Napalgan dinhi sa bakanting luna sa General H. Chavez, Barangay Zapatera, pasado alas 9 kagabi. Kining masuso nga gisud og karton nga gilubong kilid sa sapa. Ang tanod nga si Rogelio Quiroga mitugan nga dunay nanawag sa barangay hall ug nagpahibaw nga dunay bata nga gilubong sa tulo ka tawo pasado alas 8 kagabi. Ingon siya nga nay nagkaot diri sa Chavez sa kilid sa sapa. Nagduda siya karton ang gidaden, tulo ka tawo nga naghukas, nagdag postcard. Kay giro kuno nga mananap kuno gilabay ra sa sapa. Mutong siya, mutong tanang nga kinsa may ngani mo sir, wa siya matugan, concern na kuno siya. Mao nga uban sa iyang mga kaubang tanod, ilang gisubay ang lugar. Nagduda ang mga tanod nga ang nanawag sa barangay hall. Maurasab ang nagsugo sa tulo ka tawo sa pagpalubong sa bata. Sa ibabaw sa gipustan sa bata, dunay ditag nga dunay inisyal nga pangan sa bata nga Bibi Boy Piralis. Gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang ditag sa bata nga gideklarar patay ni Dr. Martinez. Nasuta sa mga homicide investigators nga kinsa miabot sa lugar nga kumplito na ang bata. Kompleto naman siya. Nakita yun nga bata na yun siya. Ang atong mabuhatan ato ni hatag sa ato ni ibutang dito sa punarya o ang punarya na mo lubong ani niya dito proper. Niabot sa lugar si Claros Perales, 53 anyos, taga Luriga, San Miguel, nga nagdaog death certificate gikan sa VSNMC nga nagpaila maoy amahan sa bata. Giangko niini nga napresyur siya sa tambalanan mao nga nakahukom siyang ipalubong na lang ang anak duol sa sapa.
Ako dili magugilty nga doon ay violation. Ang ako lang kay pasimong tisang taga Soto nga paano kay doon ay madaot yun ay kuan na. Nangita na abot yung konsolasyon sa Gudisa kang sa diya sa Mintero Duol tag 5,000 man nakala siya patay na last year. Base sa death certificate, gihimugso ang bata alas 12:36 gahapon sa kadlawon ug matud sa amahan. Premature ang iyang anak nga maoy ikapito unta nila sa iyang asawa nga si Doris Manata 38 anyos. Ray Pasaporte, News 5. 2 anyos nga batang babay giabusaran sa iyang kaugalingong amahan pinaagi sa pagpaso niini sa sigarilyo ug himuon sabning punching bag. Ryan Suginlimi, Ryan Sorote. Tataw nga nahadlok sa iyang amahan kining 2 anyos nga batang babay. Mo nga naglikay kini dihang gida sa Mabolo Police Station kagabi. Sa gihimong pakisusi sa mga otoridad, gihimong ashtray o punching bag sa amahan ang bata. Gani makita sa iyang mga bukton, abaga og matiil ang mga paso sa sigarilyo nga binuhatan ni Christian Sagnit, 45 anyos ang iyang amahan. Gawas ini, duna sa mga pagpanghupong nga nakita ang mga pulis sa agtang sa bata o wait nga resulta sa pagpanapat sa amahan. Gipadakop ang suspect sa concerned citizen na si Belen Mendoza, humanwa ni ini maantos ang gibuhat sa amahan sa iyang anak. Nakakita ko yan ng gihanan, di wa lang ko kayo man madayon. Pagsyagit sa kong anak, pagsyagit niya, diri nagisokmag. Mutungin ko, ipadakop ta ka. Gingong gipasagda na sab sa amahan ang bata og magsigin na lang kini og inom. Ug ina ipalit og pagkaon ang iyang kinitaan sa pagpanguha og basura, mapunta lang kini sa bisyo. Gikawatan sab sa suspect si Belen kagahapon, human gipapuyo kini niya sa ilang balay tungod sa kaluoy sa bata. Ako naluoy ko nila, napapuyo ko nila. Kay naa sila tabi-tabi puyo. Unsa man di ay lain man di ni siya. Di man ko gusto nga manapat og bata kay di man ko tigdapat. Oh nalagi na. Oh nalago mo. Unsa man di ni. Oh ebidensya gani ni niya. Ang silingang pulis ni Belen nga si PO3 Mariano Aluba sa Mabolo Police Station mo imbidakop humansab naluoy sa kahimtang sa bata. Hubog nga gidakop ang amahan. Butyag ni ini nga dunay sakit sa palit ang iyang anak. Nausa mo lang bata. Nausa mo lang gyapon ka nang iyang lupa lagi. Ya ngano mo lang. Ya habil. Ha? Kupag man. Nuka gyapon na. Nuka na. Oh, nuka. No, ako sa gikuha dito siyang balay. Kay nagpatabang man tong usa ka complainant nako, nga bata ko nung gikulata. So niadto ko niya. Iko bay tabangi ko bay may bata itong kulata bay. So isa nga sige atong adtoon. Ato nga pagkakita nako sa bata murag naluoy ko. Itong nagdagan ko akong gikuha akong pusas kay action siya racist. Suma sa reklamante na anda na sa amahan ang pagpanapat sa iyang anak, hilabi na kung mahubog kini. Ana karon sa kusudiya sa Women's Desk sa Mabolo Police Station ang bata nga gikatakdang ipaubos sa medical examination. Gitunan pasab ang tukmang sumbong nga ipasaka batok sa suspect. Ryan Sorote, News 5. Anaa sa Talandugong kahimtang ang 17 anyos nga batanong lalaki kinsa gituuhang gipusil sa gwardya nga iyang gibugal-bugalan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gitabang sa mga nurse ug doktor sa Cebu City Medical Center ang 17 anyos nga batanong lalaking biktima sa pagpamusil sa Sitio Mahayahay, Barangay Carita, Dakbayan sa Sugbo ganihang alas 3 pasado sa kadlawon. Giila ang biktima nga si RG Sabangan, kinsa nakaangkon og samad pinusilan sa iyang agtang ug duha sa lawas hinungdan sa kritikal niyang kahimtang. Nibalibad sa pagpa-interview ang maguwang babay sa biktima. Human tabanga, gibalhin sa tumoy nga bahin sa maong temporaryong tambalanan ang biktima. Ang mga sakop sa Mobile Patrol Group nga nagrubing maoy midala sa tambalanan sa biktima. Gani pag kuha na mo sa may SM dapit kining kuha na kaning gitawag mi sa katong babae dito nga nagipusil mo to ang biktima among gikarga dayon sa sakanan. Usa ka gwardya maoy gidudahang maoy nipusil sa biktima nga niadtong higayuna naghigda lang daplin sa karsada. Ang suspect on board sa taxi din nakasibat man mo tong wala mo ma-absent. Pila ko na sir? Sa istorya upat ka tao. Ang usa nagbisikleta din naggisundan ng taxi. Then pagtira ang gapusil ni sakay dayon sa taxi ang
bisikleta mo gibilin sa dalan. Sa dapit na hitabuan, way bisan usa ang niatubang sa kamera og pulos ng himakak nga wa sila makakita sa hitabo. Apan kining batan-ong lalaki kinsa nagdumili sa pagpa-interview atubangan sa kamera. Mitugan nga dunay kauban 3 ka batanon ang biktima nga nangibot og lansang sa mga kahoy dinhi daplin sa karsada. Dihang kalit ni abot ang namusil. Dugang butyag niini nga gikan sa atbang ang biktima nga nagbugal-bugal sa off-duty nga gwardya. Kinsa mao ilang gidudahang namusil niini. Ray Pasaporte, News 5. Nakahimo pa sa pagdaga ng usa ka wa mailhing lalaki kinsa gipusil sa wa mailhing tawo karong hapon sa may barangay Pahina San Nicolas. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Naligo siyang kaugalingong dugo ang usa ka wa mailhing lalaki nga gipusil patay sa wa mailhing mamumuno pasado alas 3 karong hapon sa Maydalan Garfield sa barangay Pahina San Nicolas. Mato ni Junior nga nagdumili sa pag-atubang sa kamera nga iyang nakit-an ang biktima. Gani duna pa kini gitabi samtang nagsirit ang dugo usa kini nahagba. Naglakaw na siya na natumba, nasangit gayang tiil sa nagastambay nga tricycle bito. Diyan na siya murag na to igo. Pagtumba niyan, bukal naman yung dugo sa iyang baog sir. Kasamtangang nagpahigayon karon og investigasyon ang homicide section uban ang crime scene investigators. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha ni SPO4 Ray Cuyo sa homicide section, nagdagan ang biktima gikan sa Flores Street nga samaran na. Oo lagi di siya nagdagar ko ni padung diri. Dito ni nagpita sa may Flores Street. Amo pa ni katong area og say nagakaila dito sa pusila ni. Dinhi na natumba. Leslie Caminade Vestil, News 5. Call center agent gipadakop sa tag-iya sa karinderya nga iyang gikanan kay mibayad kinig peke nga kwarta. Nasuta nga biktima sab ang maong call center agent. Ryan Sorote, Suginlimi. Tungod sa 45 pesos na utang, nakonsumisyon ang call center agent na si Warren Monsanto. Wa siya magdahom nang iyang gibayad nga 500 pesos mo hinungdan nga makataak og police station sa labing unang higayon. Nasuta sa tag-iya sa karinderya nga iyang gikanan og panihapon nga peke ang iyang gibayad nga kwarta. Nakugang si Monsanto sa hitabo og wa makatuo nga 20 pesos na lang ang iyang kwarta sa bulsa. Nangayog police assistance ang tag-iya sa karinderya nga si Claire Montesinos og dinhi na sila nagatubang sa Mabolo Police Station. Matud ni Monsanto nga gisukli ra sab niya ang peke nga 500 pesos gikan sa usa ka karinderya sa Dakbayan sa Mandawi. Noon nikaon ko sa kanang karinderya nya man ako kaon gisuklian ko 1,000 ang kwarta niya ang sukli is 500 and 100. So akong kwarta gida karon is 520 which is gibayad na ko sa iya ang 500 and then they tell me na kuan daw kanang fake daw. Wa na magpanagana sa pagpapulis si Montesinos sa insidente human nga pipila na sab sila kahigayon na nabiktima og mga mini nga kwarta. Matud ni ini nga dakong alkanse sa ilang panginabuhian ang mini nga kwarta. Hinuon nasabutan na sa duha nga di na lang mupasa og sumbong human na ngayog pasaylo og gipasalig nga mobayad sa iyang utang nga 45 pesos. Sa desisyon ni mama. Sito lang diri kay kanang base sa istorya sa ako ang tindero murag dili man siya intention kay pagingon sa akong tindero nga murag fake man ni sir ni ana man sad ang tag-iyas money nga sige i-check lang na ninyo. Wa jugo kay bawo nga fake to nga kwarta. I understand sad sa iyang feelings nga sa complainant nga inana yung reaction siyempre daghan na siya na biktima so ako as well victim sad ko sa kwarta wala jud dili first time na ko niya karon na jud ko nakakuanan ni nga sugat na ni nga kwarta gid. Kami silang duha puro gid sila victims pero ang kato lang respondent na to karon medyo wala siya kabantay ba nga fake na yung ihang kutan nga kwarta base sa iyang gingon gikan man daw sa Mandawi suplirasan sa iya. Giawhag sa mga otoridad ang tanang konsumidor sa pagsusi sa ilang gihuptan nga kwarta aron di mabiktima sa piki nga sapi. Extra careful lang kita sir nga labi nang katong mga tindahan nga na kung makakumpot sila sa money nga kwarta ilan lang yun double check before sila muhatag og sukli. Dapat verify na nila nga genuine ang kwarta na nagawat nila. Ryan Sorote, News 5.
Laing asawa na sab ang nasikop sa kapulisan kinsa nalambigit sa iligal nga drogas. Nakaikias ang iyang bana dihang nakabantay sa presensya sa kapulisan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagtabon sa naong si Luella Bildad alias Lut-Lut Sud sa buhatan sa Cebu City Intelligence Branch. Nakuhan siya og pinakiting shabu atol sa buy-bust operation nga gipahigayon siyang gipuy-an sa may Lower Purok 3 sa barangay Kamputhaw. Target unta sa CIB ang bana ni alias Lut-Lut nga si Erwin. Kinsa nakadagan dihang nakabantay nga pulis ang nipalit kaniya og shabu sa kantidad nga 300 pesos. Gawas sa usa ka pakete. Nabawi sab ang mark money. Laing nakuha sa CIB gikan kang Bildad ang 59 ka gagmayng pakete og 2005 nga gituang halin sa drogas. Butyag sa CIB nga gahapon sa buntag dunay may pahibaw kanila nga concerned citizen. Diin una kining misumbong sa laing concerned agencies bahin sa kalihukan sa magtiayon. Apan wa kunoy gihimong aksyon, mao nga kagahapon ilang gipalitan og shabu ug giusban nila kagabi atol sa buy-bust operation. Saan mo ka dugay anay na maligyas mo ang bana? Bagutan. Bagutan. Saan baguhan? Pila ka buwan, isa pa? Ganong ni dangog mo ning pangitawa mo'y trabaho doon? Sa gihimong pakisusi sa CIB, level 3 drug poser ang magtiayong Bildad diha sa ilang lugar. Pasakaan og tukmang kaso ang magtiayong drug poser. Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka lalaki kinsa bag-o lang nakagawa sa prisuhan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa na kinabuhi nga naabtan kining lalaki nga naghigda tapad sa balay-balay sa mga itik dinhi sa sitio Panaghiu sa barangay Basak San Nicolas kaganihang buntag. Gipusil kini patay sa wa pa mailhing mamumuno. Ang biktima giila nga si Marlon Cabilio, 31 anyos, nga mulupyo sa maong barangay. Bag-o lang nga nakagawa sa prisuhan si Cabilio ni atong miaging buwan tungod sa pagpangawat. Katulo na kini na priso tungod sa samang kaso, lakip na sa pagkalambigit sa iligal nga drogas. Matod sa igsuon ni ini nga si Emily, ni atong miaging simana pa, wa na ni uli sa ila sa may Jensen site Basak San Nicolas iyang maguwang, human nagkalalis kini sa iyang amahan. Akong papa, namsi kay ubos niya agad nga nang manghilabot niya sa amo aba. Di, likay siya da akong papa kay akong mama, sakiton man niya. Grabe siya pabadlong. Niya, di ganahan akong papa nga ato siya mag-standby sa amo na ano na siya bisyo nun. Gamit na siya? Oo, magamit niya akong maguwang. Mato ni Oliver Tabada, tulo ka gabi na nga tigkatulganan si Cabilio sa iyang bay, human kini magsigig hangyo kaniya. Matod niya, nahubog siyag maayo gabi ug wa na makit-i ang yawi sa iyang bay, mao nga sa gawas na lang kini natug. Wa siya kabantay nga miabot si Cabilio pagkakadlawon ug mihigda tapad sa balay-balay sa iyang mga itik. Wa kuno siya nakadungog og buto sa pusil ug nahibong na lang siya sa dihang gipukaw sa mga silingan ug gipahibaw nga patay na si Cabilio. Ako nakatuog ko diha sa hagdanan. Oo, niya. Siya diha sa nakatuog. So naa ka pagpusil? Diha ko, natuog man ko. Sa iyom ko nahubog. Wa ka dung buto? Wa ko kabauli. Karon magay ko kamata. Asa ka natug nara ka diha sud? Diri, diha. Nya pagmata nimo, patay na siya. Patay na, daghan na kayong tao. Gipukaw ko sa akong igagaw. Ulam sa ko kibagod kay kanang duty sad ko ba niya? Parehas mamin duty sa maguwang niya. Wala sa ko kibawon sa isa-asad niya. Matod sa investigador sa Homicide Section SPO4 Ray Cuyos, posibleng drug-related ang pagpatay kang Cabilio o di baka tungod sa mga kaso sa pagpangawat ni ini. Itong biktima, ginagawang biktima mo gamit ko ng drogas. Kaya usahay ka doon ako, kung ilabot ko doon ako, pagkakawat ko doon. Kaya gusto kayo sa itong tutukan, hindi kami mayroong dan. Andrea Patenya, News 5. Subling naghugpong ang mga sakop sa Metro Cebu Development and Coordinating Board kaganihang buntag sa lungsod sa Cordova din usa sa mga giaprubahan nila nga resolusyon
mao ang pagpatuman sa usa ka comprehensive management system alang sa sewage sa mga franchise area sa Metropolitan Cebu Water District. Sa pagkakaroon ang mga lungsod sa Liloan ug Cordova ug Dakbayan sa Sugbo pa ang dunay ordinansa alang sa pagpalambo sa sewage system sa ilang mga dapit. Lakip sa mga kasabutan sa maong sistema, mao ang pagpatuman og mandatory dislodging o pagkuha sa mga hugaw ngadto sa sewage treatment facility. Giangkon sa presidente sa MCWD nga si Ernie Delco nga dugang balayrunon kini alang sa mga konsumidor kung hingpit na kining mapatuman. Kinahanglan mag-outsource o pribadong kumpanya alang sa mandatory dislodging. Anaa sa 2 ngadto sa 2.50 pesos matag cubic meter ang pangayoon unya sa mga bayronon sa mga konsumidor. In a way, ang kanang presyo will not be imposed until makakuha ta og Local Water Utilities Administration approval, LUA approval, and public hearing also will be done. They will transport it to the treatment plant. Subling gibarugan ni Capital Security Head Loy Madrigal nga wa siya sa pagkadasmag sa iyang sakyanan sa managtiayong luwan sa usa ka motorsiklo ni adtong Domingo. Wa pasab kuno niya madawat ang preventive suspension nga gimando ni Governor Junjun Davide bato kaniya. King Perez suginlimi. Wa pa madawat ni Capital Security Head Loy Madrigal ang mando ni Governor Junjun Davide nga ipabus siya og 15 ka adlaw nga preventive suspension. Kinisubay sa nahitabong aksidente ni adtong Domingo sa barangay Don Pedro Rodriguez sa Dakbayan sa Bugo, di nakadasmag ang sakyan ang gi-issue kaniya sa Kapitolyo sa magtiayong Mirambel. Namatay si Felix samtang nagpabilin hangtod karon sa tambalanan ng iyang asawa nga si Marites. Depensa ni Madrigal nga di siyang nagmaneho sa sakyanan nga nakadasmag sa magtiayon. Di sab kuno tinuod nga gigamit niya ang iyang gahom aron di mabilanggo ang driver nga si Alberto Naraha. Nasayran nga nasettle ni Madrigal og sa anak sa magtiayon, mao nga wa ra mapriso ang iyang driver. Pagkahuman, ato rin ako ang police station, nagpapagat dito. Pagkahuman, iapas ng anak. Nag-function si team leader sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ni atong higayuna si Madrigal. Kini nga mo kung okay na nimo, kini nga hinawag may kudata sa police station sa San Antonio. Subay sa pamahayag ni Governor Junjun Davide, iyang ipaubos sa preventive suspension si Madrigal kay nasayrang di empleyado sa Kapitolyo ang driver ni ini atul sa insidente. Apan matod ni Madrigal, usa ka outsource employee si Naraha nga mialagad na og serbisyo isip driver niya sud sa duha ngadto sa 3 ka buwan. Ay katubang actual na driver sa una nga na-sign na kuha, niresign ko siya nga human akong iilisan ng kabugilin karon pag-endorse na for kaspan wala na i-budget, so dili siya mabutangan sa kaswal, so ibutang lang siya sa temporary outsource. Karong adlaw dunggon sa Committee on Discipline and Investigation ang mga kontrobersiya nga giatubang ni Madrigal sama sa vehicular accident ug nga relasyon niya ug sa iyang sekretarya. So ang hoping that it will give me a fair decision. King Perez, News 5. Nalingaw ug nahugyaw ni atong Sabado sa gabi ang mga misaksi sa Talents Night sa mga kandidata sa Queen Size of Cebu 2014 gumikan sa ilang mga liki nga talento nga ilang gipasundayag. Atong ilailahon ang usa sa mga contestants nga first time nakaapil og beauty pageant sama sa maong Indigay. Suginlimi JP Laucatsera. From Mandaue City, very proud to represent from the Caribbean islands of the Bahamas. Giusab sa mga nagpalayo sa Queen Size of Cebu ang basihan sa sexy. Pinaagi sa pagmugna ining maong Indigay, diin ang mga contestants mao ang mga plus size nga mga kampon ni Adan nga gustong magpakaeba. Mugawas unyang ang mananaog mao ang large, extra large o triple XL nga measurement sa mga kandidata. Kay kun mas dako, mas may dakong porsyento sa paglangkat sa corona. First time nga makaapil og ingon ini nga pageant ang nagdala sa bandera sa nasod nga Bahamas nga si Marie France Perez, lumad nga taga Dakbayan sa Mandaue. Actually, this is the first pageant that I'm into, but actually I'm into pageant as well. I do handle pageant girls, so like if experience-wise, wala pa kaayo gyud, but I do know pageantry.
Atol sa Talents Night, naglibog siya kung unsa nga klase sa talento ang iyang ipasundayag kay nasayod man siyang taas ang expectation sa katawhan kanila. Last night, na-decide ko nga I will do a comedy stint. So, pero hopefully nga nindot para sa mga audience ang akong gibuhat. Tuod man, pag-abot sa iyang turno, nahugyagad ang tanan sa iyang gihimo. Bisan ug wa maapil sa top 5 sa Best in Talent, mapasalamaton siya sa organizer sa paghatag kanila og kahigayunan nga mapakita sa katawan ng ilang talagsaong talento ug ingon man makasalmot sa prestiyosong beauty contest alang sa mga plus size gays. Of course, they gave the plus size queens the opportunity na makashow silang talents, ilang skills and capabilities on pageantry. So I'm very thankful to the queen size of Cebu family and to Moonwalk Models as well. JP Laucatsera, News 5. Andrea, liki kayo. Lingaw gid kay to. Doon natin taxi squad. Yes. Tomorrow. Ugma, no? So sa di pa tamahuman, atong awhagon ang atong mga kapatid nga taxi drivers nga mananaw sa TV o maminaw sa Radyo 5 101.9 News FM sa pagsalmot sa taxi squad ug mga adlaw. Ipahigayon kini ugma Glenn sa Park Mall sa Dakbayan sa Mandawi diin magsugod ang kalihukan mga alas 8 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Libre ang maong registration sa katong mga taxi drivers nga gustong malakip sa taxi squad sa Radyo 5. So doon na katong mga na-register na sa niagi. Kani adto. So pwede silang mo-renew. Oo, para hatagan sila bagong ID. So kaning taxi squad mao'y kaabag sa Radyo 5 sa pagkuha sa mga puno sa aksyon nga mga balita samtang namasada. Yes, akong balikon ha katong mga kanhi miyembro sa taxi squad, mahimo kamong mo-renew sa inyong registration aron mahatagan mo bagong mga IDs. So mas daghan ang mga mata, mas daghan ang mga balita. Yes. Ug mas daghan sad nga mga solusyon ang mahimo. Kuan man ni ato dinhi sa TV5 Glenn, partnership with our viewers ug sa atong listeners sa radyo. Nindot ni nga programa, no? Ug atong awhagon ang atong yung mga taxi drivers. Yes, kita-kits ugma sa Park Mall. Ugma hapon, musuroy sad ko. Okay. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soko. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita. Aksyon!